that was our vlog for tonight, may gala. I hope na mo'y nakatunan bisag sa inanang topic na to karon, nganong nagugma-gugma na ta karon. But before na to i-end kani nga vlog, may gala, ato sang i-shout out no ato mga hikahigalaan diha nimo. Condolence lang sa mga single ha, sa wagid kasuway. Wa kasuway nga nay mo good night sila ug mo good morning. Condolence lang sa inyo sa wa kasuway. Luya. Bukuha na sa cellphone kay bugoday, pero di ay to wala naman di koy uyab. Another video na siya nasag mo klaro, pero eto ko tayo sa naging inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubod tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, Ginoo ko. Yes, hello, what's up, may gala, another video na sad nga may klaro. Syempre, ihatod yapon ganyan sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy ang mupapas umuhag tang sakasakit sa tagsa ninyo kamadugan. So if bago pa man nga vlog may gala, no, don't forget to subscribe, then click notification bell sa ubos may gala para ma-update mo sa mga bagong videos nga may klaro pero muhatag og kalingaw ug entertainment sa inyo ha. Karon may gala, no, I was so happy sa ta kay ubay-ubay na jud atong mga kigalaan yang ano subscribe, no. Sa uban pa nga bago nakakita ang ning video, please subscribe. Nakita sa ubos may gala, no, sa title na to karon sa atong vlog, how to move on. Siguro ni tan-aw mo ani nga video kay bisag gikan mo na sakitan, amoy padung na mawagtang ang gugma sa inyo ang uyab, lo. Or na feel na ninyo ang kabugnaw niya, or hapit na ba mo nagbuwag sa imong uyab, or wala na jud mo sa imong uyab ug wala jud kay uyab. Wala jud kay uyab sukod pa sa una. So kani nga video fit kay sa imong mga igala, no, how to move on. So kani ang vlog atong himuon karon, yes, kanang requested yun sa usan to kay gala mga igala, no. Nya perfect timing kayo silang dag request about lang nindot kay mo dag timing, no. Daghang kay salamat, no, sa inyong pag timing. Oo, isa mo ibong, no, nga lain na itong tingog karong may gala pero gisip on jud ta, pero ipadayon gyapon na to tong pag vlog. So how to move on. So nako yung mga butang diri nga gibutang. So kani nga vlog may gala, no, kay based on my experience ra ni, based on my kuan ra ni, based on my ideas. So if na mo laing ideas dia, you can comment sa to ang comment box below ang inyong mga ideas about how to move on. But anyway, ako lang i-share sa inyo, no, ang mga ideas nga how to move on, unsaon pagpatay ang feelings ni ex diya sa imuha. Napaytay lang version ay may ngala, no, about sa gugma-gugma na juta karon about don't rush. Ano sa don't trust? Gala ba ayaw paspasa, no? Ayaw paspasa mo kagalingon nga malimtan dayon nimo siya. Dapat magian sad nimo ang mga verse ana para ma-move on nimo, para makalimtan jud nimo ang mga feelings, para malimtan nimo ang mga kasakit gikan sa kara. Ay, di na ko kaya. So wala, ayaw pagpaspas, ayaw pagdali. So anyway, kay ang pag-move on dyan mga higala, no, it takes time. So kung ganahan nga moagi kog kasakit, if magbuwag na jud mo, dapat moagi jud kag kasakit, tanang magbuwag mga higala moagi jud kasakit. So depende ra sad na ang babay diya igbuwag ninyo karon. For example, magbuwag mo karon nga day, karon magmaoy siya, then the next day mag-anam-anam na nagkawa ang iyang maoy or kasakit nga iyang na feels. So ingon sad sila may gala, no, nga balisad ko no sa laki, kay sa laki sad ko may gala. So karon kay kanang strong pa kay siya, bigon pa kay siya, di pa kay nimo makita ang kasakit sa laki karon, happy pa kay siya. Pero mag-anam og kadugay ang panahon mga higala, mag-anam na og masakitan ang laki, ingon sila. Pero in a way that was murag maka-prove sad, no, kay murag inana sad ko. So ingon pa bitaw sa kanta may gala, no, memories bring back and memories bring back you. Kay ikaw man abot ana pila ka months or pila ka weeks gikan sa inyong pagbuwag may gala, kay kana
musod man dahil sa imong una-una nga naibutang nga wala sa imo, naibutang nga kanang kuwang na sa imo kay naanad na ka sa mga butang nga ginahimo nimo kada adlaw or diri naman jud musod ang kanang memories mong good magkadugay na mo sa panahon nga nagbuwag mo mahigala ari na mo balik ang inyong memories katong sweet memories ninyo kalipay nga memories ninyo nya mga memories nga lisod di mo kalimtan. Rest in peace no sa nga matay nga gugma diha no sa upat. So kani don't think about the good memories para maka-move on dahin ka ay una-una ang katong mga memories nga lisod kalimtan jud sa iyang mga good memories nga makapabalik dayon sa imuhang gugma sa iyang murag makapabalik sa iyahang image diri sa imong una-una. Think on bad memories may gala like kuan boron ganang permisya marong grammar. Mga memories may gala god nimo sa iyahang di sa unsa makawagtang sa gugma ba? Ana mga memories like ripot siya, dili siya pirmi maligo, dili siya ganahan manutbrush, tagsara siya manutbrush, na ay buhok ko ng iyang ilong, dili siya mang shave. Apil ito. Para makalimtan dayon nimo siya mga bad things nga sa iha or ang pinaka kuan jud ni pinaka applicable mahigala or katong mga things nga nganong nagbuwag jud mo or the main reasons kanong nagbuwag mo especially if ang usa cheating or ang usa walay time sa imuha katong mga butanga ang imong una-unaon para makalimtan dayon nimo siya. Kay next kay get embrace or don't isolate yourself. Ayo ipriso imo ko galingon nga nasakitan ko. Di ko kaya isyo sa ba ana ba kanang dili na nimo kaya isyo ang imo ko galingon sa gawas bitaw. So selbe imo nang prison ang imo kagalingon ang uban man gani ma-depress ana na sila gana mo gawas sila makigana no entertain sa uban nila gana makigalubilo sa uban but that was not makatabang jud para maka-move on dayon ka. So check your habits. So mo ni ang tips ani no down rasad sa get embrace mahigala and don't isolate yourself. Makinumdum jud ka labi na og naanad ka before ka matog sa gabi makinumdum ka nga mo good night na siya nimo diha makinumdum ka nga diha magkaistoryahan ay jud mo before mo matog di jud ka katog if dili ka ka-chat niya or ikabuntag na mo good morning nimo condolence lang sa mga single ha sa wa kasuway nga nay mo good night sila og mo good morning condolence lang sa inyo sa wa kasuway luya. Kay nung ka karon nga time mo chat gid ko niya nga good night babe, good night love, good night pangga, good night langga. So ilisi na ang time ana may gala good night ka panumbali mo ko gilingon kana nga time magtuon lang ba ka dili lang nimo ibutang sa wag tangon na jud sa imo ko galingon nga kana nga time kana mo great jud ka sa iya pero nabiyo usahay masayop jud labi na bag-o nagbuwag no. Bukuha day sa cellphone kay bugoday pero di ay to wala naman di koy uyab. Do things that you enjoy. So buhata ang mga butang nga makapalipay nimo ayaw buhata ang mga butang nga makahinumdum hinoon ka sa kasakit nga na inyo ang nahiaguman mahigala no. So if ganahan ka mo drawing dag sige or you can put your emotions there, mga emotions nimo or kasakit nimo nga naagian nimo sa imong past relationship or sa imong ex, i-draw nimo didto or maghimo kag kanta. Ang uban pinaka-applicable, pinaka-nindot nga kanta nga nahimo mahigala no kay gikan man sad sa ilang experiences sa gugma labi na katong mga kasakit kayo nga mga kanta. So dito lagi pakawas tanang kasakit nila sa ilang ex. Nya katong mga single diha nga wala uyab mga higala wa ka experience of uyab. Nya do your things that you enjoy no. Bisa pag pila ka kanta inyong buhato diha. Hoy mo abot ninyo. Bitaw inaray mo abot ninyo pag kuan lang mo pag dagkot lang mo diyan kator bisag lamukon mo. But anyway, do things that you enjoy. If ganahan mo drawing, pag-draw. If ganahan mo buhat og kanta, pag-buhat og kanta. If ganahan mo vlog, o diya, pag-vlog, share your thoughts about gugma-gugma. Pero anyway, bata pa jud kayo mo. If bata pa mo, don't focus on love. Jud may gala, focus on future. Dapat advance ka mag-isip.
So next mo na to, ang ikatulo na to nga advice, don't get rush, ayo paspasa, get embrace, ayo isolate imo kagalingon, do the things that you enjoy. Then last but not the least, take care of yourself. Pinaka-importante may gala after the breakup, learn to love yourself. Kaya ang uban bitaw labi na sila sa usa ka relasyon, dili na sila kahibaw mo amping sa ilang kaugalingon, kay mas gi-focus nila ang ilang pag-amping baron or gugma dito sa ilang uyab nga babae or dito sa ilang uyab nga laki, nya wala na sila kahatag og time sa ilang kaugalingon. Ang uban gani makalimtan na pagpamustura sa kaugalingon, nakalimtan na pagpagwapo. So inana, no, take care of yourself, my gala. Replace the love which is lost, no? Ilisi ang gugma nga nawagtang sa imo after sa breakup, kay I know dako kay na nga part. So love yourself, higugmay mo kagalingon, buhata ang mga maayong butang para mapalipay nimo mo kagalingon, buhata ang mga butang nga feel nimo maka-replace sa gugma nga nawa sa imuha. So ang pingin taon nimo kagalingon, ya katong mga single diha, padayon niya po mo pag-amping sa inyo kagalingon, kay wala na ba mo amping ninyo. Muna to may gala, no, honor, replace the love which is lost, love yourself. The next, love of friends. So pangita ang mga gugma gikan sa imong mga beshi, sa imong mga kumpare, kumari, mads, yads niya. So mao na mga gugma nga pure jud may gala, di jud na sila mawagtang. RIP lang, no, sa katong mga plastic nga amiga ug amigo diha, pamiga-amiga pa kang animala ka. Plastic man di ay. Wa koy gitumbok ha, wala koy plastic ng mga amigo ug amiga. So love your friends, my gala. Pinaka-importante ug pinakalas, my gala, love from God. Oh, wow. So ana no, i-appreciate ang mga butang, no, words of wisdom sa Ginoo. Diyan na nimo butang para dali ka maka-move on. So that was our vlog for tonight, my gala. I hope na mo'y nakatunan bisay sa inanang topic na to karon, nganong nagugma-gugma na ta karon. But before na to i-end kani nga vlog, my gala, ato sang i-shout out, no, ato mga hikaygalaan diha ngani comment sa ato ang gi-post kaganiha. Ako lang ni paspason, my gala, no, ay lang mo kay bong bisag ka nang mapaspas na kung basa inyo ko galingon, dili ta mo tagsa-tagsaon kayo, pero basahon jud ta mo tanan kay ubay-ubay jud ni sila. So unahan na to ko, my gala, no, basahon na ako ang inyong Facebook name, dili na ko ibasa ang inyong real name. Si Swift Say Lirame, si Senyorito ko, si Fritz Kugal o Sir Jericho Kugal, si Liami Pedrano may gala, si Carla May Flores Junaldo may gala, si Chairman Samuel Bual, si May Ann Arrogancia, si Pamela Hubay, shout out ni mo diya pam, si Gani Salimbot, si Kenneth, shout out ni mo diya, si Rogelyn E. Loriano, hi, mayong pagtanaw ni mo diya Rogelyn, si Gian Lay Katakis, kaayon, mayong pagtanaw ni mo diya Katakis, mga kuan ako, no, mga kaigagawan, si Chris Lan Villa Esther Osabel, mayong pagtanaw ni mo diya, si Chiska Chistuso Arcabol from San Remeo may gala, mayong pagtanaw ni mo diya Chiska, si Charmaine Yang II, si Hani Doran, si Lubitania Esconia John Vincent, mayong pagtanaw ni mo diha dong, katakong i-message ni mo, please buhata to, happy na. Si Judy Mark Polygrates, mayong pagtanaw ni mo diha. dagan kay salamat, no, sa pagpadayon og subscribe, no. Si Annabel Lanza II, si Javel Muñez Bragat, may pagtanaw ni mo diha Javel. Kang King J. Scott, kang Ninyo Escalona Verdida, yes, may pagtanaw ninyo. So kanisi ninyo may gala, no, gikat pag itong pagsugod, permit yun ni siya nga mo tanaw sa itong vlog, bisag way klaro itong video mo tanaw gyapon ni siya. Si Scon John G, may pagtanaw ni mo. Si Chinky Katarman, hi Day, all the way from Canagan, San Remeo, may pagtanaw ni mo diha. Yes, si Kenneth Tan, akong classmate, no, sa diri sa UC BSMT, sa di siya may gala, usa sa di siya katsuy. I hope nga makakaton sa kaan ni Kenneth Tan. Dapat kayo yan. Anyway, kang Jason Oro o kang Jasmine Ann Morales. So dagan niya salamat sa inyong pagpa-shoutout, may gala. Until next time na sad, please comment down sa comment box below if ganahan mo magpa-shoutout niya sa katong mga single diha.
nga wala ka relate sa atong topic, I hope puhon magka-relate na mo kay ba kuha mo yung mga uyab karon o gilamok na mo. So, that's what's our vlog for tonight, my gana. Is again, this is B-Boy Bukoy Nagyapon, ang DJ nga may pagkatisoy. Ang mo papang sumuntang sa kasakit sa tagsa-tagsa. Hindi nyo ka madugan. So, if bago pa man yung vlog, my gana, don't forget to subscribe and hit notification bell para ma-update sa mga bagong videos, my klaro. Siyempre, diri lamang si B-Boy Bugoy TV. Pero matag o kalingawan o entertainment sa inyo. Dagang salamat. How to move on, mga tuha. Talinti na siya. Ay na sige drama diha. Dagang salamat. May gabi. Bye-bye. Another video na siya nasad mo klaro pero eto ko tayo sa naging inusarang DJ nga may pagkatisoy B-Boy Bugoy mo papasubod tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko.